Kapitan Enteng! Ah! Marituyang, apay ngagkat-katawa ka. Ay na, saan ka diyan nakakatkatawa di pag-istoryahan, Tamaray? Saan man? Makapasangit tupay. Ay, kunak man no makapakatawa. Mas dawa ka. Takas taunay mo ta pa nagkatawa mo. Anya nga minan di pag-istoryahan, Tamaray? Jay drama abinuyak. Wang gayam. Nagsina jay bida a babae kan jay bida a lalaki. Apay ang nagkatawa Anya nga'y tinakakatawa ijay maray. Mas dawakan ka Nagsangsangit ak tupay idi binuyak. Ay, Wan. Ay, makapasangit mo ta talaga. Ay, wang gayam anyat orasan. Dandani pangaldawan Ay, naimasak manan tinakinistoryakan ka. Ay, agawid ak nga rutan tamapanak agluto. Sige, maray. Anya nga'y ti iloto masidayaw. Agluto akman iti adobo amanaw. Ay mayat ano kasta. Mabsog manan ni badong mau. Sige, maray, inakaw. Ay mabit man laang. Apay? Anda mo supot mo nga gawidan. Awam mo't nakita ka supot itay imay ka. Dahito awit ko, maray. Anyat karga day tangay. Napunno pa'y may. Ay, kwa. Ricardo, maray. Ricardo iti pangadubaw. Adda ka sibuyas, bawang, kanda dumapay. Nangalaam ka dagitangay. Awam mo't napuuta ka ginatang mo itay. Ay, kwa, ginatang ko di sa bali at tersina, maray. Ha? Sige, agawid akaw. Taagul uray yung jay lutwag amanaw. Kanya di pagpagatan ko kan kwaro. Pumata ang kay. Pumada. Wine. Pumata. Kaya kunak no nalipatan. Saan? Kay bagbagam lang kanyak. Kan Ikaw gumatangan. Kasapulak namin. Unang kay. Kasano nga taan na pasamak dayjay? Kagawad. Gumatak man. Ay, nasaya atay may kakwarog. Imbaw nak ni Uncle ko gumatang iti pumata. Ay, natakawanak. Natakawan ka dito itersinam? Wine. Anya nga dagiti natakawala ka. Sibsibuyas. Bawang kan paminta kan dumapay. Kasanumit nga main. Kat at dadalang dito'y anak ka-display dagita alakaw. Nalakala nga magawat aw. Huwag nga rod. Sino nga iti suspitsam? Ni kumarik atuyang. Hoy, ang mga iswa talaga. Imay ngamin nakinistorya dito. Idi may, awam mo't awit na asupot. Ang amay diagawid. At damat supot na napunon. Ay, sigurado nga isaw tinagtakaw. Ay, nabayag kami ngamin na naging nistorya kahit. Jaklan na siputan naging mawat ka nagiti lakok. Saus. Awan gayam, jagat gatanga ka pumata. Ay, huwag gaya man niya. Urayin ni Uncle Kao. Mabitlaan, tayalaan ka. Apay nga ta, mapaspasamak kanyak ti kastoy. Ha? Anyat mapaspasamakan ka kagawad? Mapukpukawan akmuton iti lako. Nay. Kau mo may kulang kagawad. Diyak pa yung baga tigatangag. Wen nga road nga mapukpukaw ti lakaw. Sapay may sa karton na pumada. Kat pumada di may ginatang ni Kwarog itay. Ay, di ibaga. Ngayon nalan ni Kwarog na may sa karton na pumada. May sapidaso lang, ba't di ginatang na? Ay, nakaskas daw mo daytan. Adon tinatakaw alako kitangal daw Kasano nga min adi kay matakawan apo kagawad. Kaawan mo iskrin ti tersina yaw. Huwag nga road. Amin at tersina dito ayan tayo kat ada iskrin da. Tilang tersina yaw ti awan. Asino nga taya titangda na ka mangikabil iti screen. Adam mo. Nalaing dayjay kahit nga mamok. Ang mga nudiyo kayat. Asino aya? Ni Tata Badong. Awan sa bali nga mamaw.
Isulat ti amok mo na nalang iti kasta banag. Iso ti pagpapaarami danda iti screen dagiti tersina ditaw. Wan nga rudin. Kapilitan nun Pudno, maray. Asyak, ti kalalaingan ang mangikabil iti screen iti tersina. Mabalin ka de ay aramida man matistor ko iti screen na. Ay, aduter aramidak, maray. Jak sa masangwa. Manutangdan mo aya. Ay, kat adamot ngingina na, maray. Tamo matay. Tinalaeng, kan agin lalaeng. Manaw, ibagam ka ba daw? Mabainak amang presyo iti nangina. Ta kumari kakit nga rod, maray. Ang umanay mo tayo, ta 5,000. Ay, nangina. Ha? Ang, ala, basta makabilam iti screen to store ko. May salangal daw day ta, maray. Kita mantikin na paratak kong agtrabaho. Nalalaingak ngamdag iti agin lalaing. Ay, huwag nga rod. Makita ka talaga nga agin lalaing ka. Ha? Mala, intun bigat mo lang, maray. Umay ko yaramidan iti screen da ito tersina. Tuyang, iawat mo man di martilyaw. Ahap. Atawi. Diragadi ngay. Nangikabilam aya. Aday jay baba. Kaya't mo asawan pababaan nakpay. Ay katuwin na. Nasakit ti tumang ko ang umato bumaba. Ingkalain na yun, tada ti trabahwag intun bigat. Di pala sika ti mapan mangala. Sika nga rudain. Mala, mabit lang raw. Ay, naglain ka nga, reklamo. Ay, Taka ma. yan. Makabanog ting umato a bumaba. Ataw. Aday ta. Kumplitaw. Ada martilyo kaun. Ragaday. Adan sapay kurang na. Ay, sika ti mapan mangalan no dapay kurang na. Ibaw nakmanan. Lansa, ti kurang na tuyang. Ingkalain. Siyak manan. Ay katuwin na. Ingkan, tapno maalak ti tangdan kaw. Adan tubingay mau. Hey, imbagam day ta. Wen, kukwam to amin. Ayan nga ro jelansa. Aday jay baba. Kaya't mo asawain bumaba ak manan. Laglagi pa tuyang. Kukwam to amin at tangdan kaw. Sige, ay nakalaan nun. Pudno aya tinadamag kaw. Namin adon adaras anatakawan ka kagawan. Wan, kapitan. Ay amam dagiti agtatakaw. Awamot pamanagnig ko, kapitan. Narigat matagpabasol. Ay wala. Isa pa yaramidak man laangan iti screen ti store ko. Ay nasaya at no kasta maray. Sanda mo't siguro natakawan na gijilakok. Wala. Ay nasaysaya at no pa ikami pa iti kuryente. Kuryente? Wan, tanong masagid na di screen, makuryente na. Kabalan nga tani kabadong nga ramidan day ta. Di pa rin ba nung timangi kabil iti screen titir sinap? Wan, kapitan. Yay, Nalaing ka no. agin lalaing mo't na dyan. Ay, ison na ata awam mo't sa balay. Mala. Paramid mo nga rudin. Kapana kong tuyang. Agtrabaho akaw. Apay, sa dino ti pagtrabahoam. Ijay tersina ni Mari ko anang. Yaramidak kano iti screen di tersina na. Screen ko nam. Wen, kanayon kano mataktakawan. Ay, awan nga rudin ano kasta. Ha? Kanya nga awanan ti sasawam tuyang. Ay, awan. Mala, mapana ka. Jay bingay ko Di mo liplipatan nga itag into nagawid ka. Ay na, malmalpas mo na, kabadong. Talaga nalaing ka. Kitwin, mate. Nalaingak kung nagtumait, maray. Ay, nagsapa analpas mo Awam pa'y nagmalam. Kasta talaga ti agin lalaeng, maray. Agawid ka nga ro na masapa kasta. Wen, maray. Tagur, oray ni kumari matuyang. Yay kanutangdan na. Ay, kabadong. At nagayang malagip ko. Anya day ta, maray. Insingasing ngamin ni kapitan. May samod day ta. Agin lalay nga kumparek. Anya tinsingasing na, maray. May mayat sa kanuno ikam iti kuryente tay iskren. Ay kit may mayat manin na, maray. Tapno makuryente, yagtatakaw. Kaba alam? Ay naglaka.
Amo maray, uray nakakidemak. Kabailak nga aramidan no day talaang maray. Ay, sige man nga raud. Bilibak ka talaga kan ah. Ang Ni, anya ang adda na yun na bayada maray. Sige, inayunak. Day talagayam. Di importante. Saan ako na matakawan? Sige maray. Mabit lang nga aramidak na ita. Ay, sikapay mait nga agin lalaeng. Kan talaga nalaingak, maray. Awan na talagang timatakaw ala ko ni kagawad ko anang. Talaga nga awanon, Chip. Agasam day ta. At lang araw dun screen na. At dapay kuryente na. Kung nga no masagid mo ti screen, makuryente ka. Iso na sa isaya at asan kalangan nga mas asiday. Ay, wala ta, delikado, Chip. No asino nga taaya matiagal alay tila ko na. Saan mo ta siya? Ay, dadamot asan na siya. Ado nga min dita, dagiti nalaing nga gala. Dagiti atidog ti mata ko naman. Pudno ti kinunam, Chip. Kuya, palagipan ka ah. Numapan ka gumatang dita tersina ni Maricuanang. Di mo sagsagidan di screen. Tada kuryente na da jay. Jay kit di bingay ko titid mo. Diyak kayat ading ganda kita palagip mo. Day tala kwarta mo ti paglaingam. Iyawat mo, tama panak gumatang. Palpalagipan ka nga raod. Ayam mo kaun! Saan na masapo na palagipan na? Ay, agrup-rupa ka talaga ti kwarta. Yawat mo kitdain! Payagan? Nagananad ka kwarog ah. Di mo sagsagidan day ta screen ti tersena. Amaw, kada kuryente day ta. Ay, jay tu pay agtuon lang alam mo kat maksat adagos. Ay, nakamamakmatang. Ay na, jakla kaya't amatakawan akmanan. Saan ka na matakawan? Sapay kumaa. Anyat gatangan. Pumada man na, ipagpagatang ni Uncle Kaw. Saan mo't amakarwar, no saan nga pumada. Saan ako na mapukawan ni Tilako? Talaga amayat taday screen ti tersena na. Day, maray. Apay ngay, adamutin iskrain day titirsinam. Ay na, narigat ti matakawan ni Tilako, mare. Natakawan kan aya. Kanaw? Hindi ngay mo't naging nistoryata ide. Aya. Malagip mo, idi kunakken kang awam mo't supot mo nga imay. Nga may dagawid ka, napumpon nun tay supo mo. Ay, wag malagip ka. Ang gamita, awanan, ti makaiturad ngagtakaw dito tersena. Ay, maray. Sagmamanungay nga rod day di alakaw. Anya day jay? Day di ngay kita man di ito tudukin ka. Ay, di mo sagsagidan day ta screen ti tersena. Nakuryenta ni Marituya! Ay, kakaro pa! Ay, atat tayo ni Marituya! Tuyang, agring ka na. Apay, nakaturo ka. Nakuryente ka dita tersina ni Maricuanang. Ibagbaga nga mingking ka. Asaan ka nga mas asidag ijay screen ti tersina na. Tada kuryente na day jay. Ay, kwa. Awamat imbagbagam akasta. Ada, di mo lang dengdenggay. Taday ta kwarta, bingay mo ti bagbagam. Apay ngamin nga inikam iti kuryentay. Agin lalaing kamag. Di saan akong amakagaw at iti kayat ko agaw atan. Ha, sikat ti mangal alay tila ko na. Naminsan lang mag. Ay di ka lang mabayin tuyang. Agbasbasol ka lang. Anya nga iti istoryaan ta, mare. Di makapasangit latan. Kaya't ko kumati makapakatawa, tagalak tamanan nga may mayat sa tayo makapasangit. Makapasangit latan, maray. Sa kagsangit! Apa yan? Agasam nga di pan nakakuryenteg dito'y tersinam. Ayawanan di akong magawat di kayat ko agawatan. No kasta. Sikat aggaw-gaw at itilakaw.
Ay na toyang. Nagbalatakan ka ti madi nga aramid mo. Hala sige. Didang tinagibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng. Nay, nagadumay day ta suman ngay lutam si Katoyang. Ay, santa ka ba ilan ngay busin day ta? Nagkuna ngamin akanan taya. Apay, santa ka nan. Sorsor ko. At nga tati gumatang. Ay, kat sigurado Ay, agbanbanog ka lang, tuya. Apay ngamin nga ununa aya. Apay amaw. Pustaan ta, Tuyang. Saan ang magatang na kita? Sige, innakaw. Si kanti makaamo dito'y balay, Weng, Pakanam to dagiti tarakan ta. Agtrabaho ka mo dito'y balay, ay, saan ka mo tamay? Ibusan ti papaaramid kanyak, Tuyang. Ay, katun Ta saan ka mo't asumarsardeng amangan? Hanya, Aywan gayam. Inkanto man alaing di order ko akamuti kini kakaingaw. Taddan to aramidak akamuti kyaw inton maibus da ito isursur ka. Weng, ngamnay. Ang mga nadapay na lipadam. Kita ma, nagatidugan ti listahan ti ipapaaramid mo kanyak. Ay kat ano sama? Ta saan ka mo't abak nang? Tauray saan ka kuman nga agtrabaho? Bak nang tupay kat agtrabaho. Si kanto laki dan amamirmiraaw. Manulaing mat nga iti matubom nita. Adayo dakal ti tangdan kaw, iti may sangal daw, ngam ti tubom. Sika, mati lumabas iti paraangan may kusay. Sa dinaw ti papanam. Ijayan da Chip Kwarog, tatabadong. May, nakapurma ka pa'y. Ada ka di paparanyaw. Atindaram niya ka sa Reggie tata. Kay, ada pagluganan niyaw. Ti tricycle ni Chip Kwarog. Apay, kaya't mo ti sumurot. Apay mabalay, kusay. Mabalin mo ano saan kay Abisay? Ay, Wayne, sana kabisay. Anya oras nga ti papanyaw. Alas 9, tintext ni Chip Kwarog. Ay, sumurutak man, kusay. Agdigo saklaing, kaya nagpilisak. Agawaan nyo nga rin Wayne, ibagam kinikwaraw, nga aguray biitay. Anya ngay tala ko, Marituyang. Suman, maray. Gumatang ka. Sagmamanaw, Sa nga pulo ti maysa. mga alakman nga ron iti 5. Ay na, thank you, maray. 1, 2, 3, 4, 5. Adtoy, maray. Adoy matibayad ko. Ay, thank you, maray kwanang. Awan anyaman na. No adaman ng merienda ala ko, umay naktulakwan, Un maray, kamuti kiumot, inton biga. Ireserbaan na ka. Un maray. Sigay, inak nga rodang. Tamapanak pa'y agla ko di takabangibang a barangay. Ni, nagadayo mo tayo. Okay lang, maray. Tinapatag, maibos to'y lakaw. Eps, at dakaon, kusay, kwarog. Nagpartak kayong tatabadaw. Ay, katwa na. Siyak pa'y lang, tigunam. Uy, bagay mo dita boots mo Kanday ta maong jacket mo, tatabataw. Thank you, kwarog. Nangitugot ka kaditi pakit manin tatabadaw. Wayne, adda. Sakbay nga grupo tayo. Nagpakada ka kaday kininanatuyang tatabataw. Huwag ngagpaisaw. Nasabat ko ni nanatuyang nga gisursor-sor iti suman. Wayne, nalpasay. Intiks ko itay. Manugot kaday. Ang mga nugurangin na kami ni nanatuyang numamuan na ngayong kuyog da kay Jay Ilay. Ay, saan? Hapay ko mga agungit nga. Katawang mataramidag ijay balay may. Nukas na nga raw.
Agrubwat tayo, tapnosan tayo amalataw. Kapitan, Kanya ti masapol mo maray, tay may ka dito'y barangay hall. gatangem man kit day tinabati asuman. Mano day ta nabati? Sa nga pulo a piraso lang ngayon. Sige. Ay, aguray ka, kasla na babandog ka unay Wan ata nagisursurak pa'y di ta kabangibang a barangay. Anya? Alang nga ron. Muto'y ta sa nga pula nabati ta meriendaan may kadagiti kakagawa. Ay na, tingkyaw, Kapitan. Kumusta nga ay marituyang? Nalako tay suman, Mau. Ay, wan maray, naibusan. Mayat Ay, adapay lakom nga ice kinday. Kayat ko ti mangan iti ice kinday. Nakapudpudo nga maing. At dapay mayt, manugata nga maya. Duwala ang maray. Aw, adto'y tibayad ka. Sige, mabitla ang tala at tay skin day. Sige laang maray. Adto yan. Aha, thank you maray. Makitugawak pala dito Sige lang. Awam mo't dakas na. Na, apay ngay. Apay, Nakasaramot ti tawa ti balay may. Ay saus, ang mga nurimwarmanan ni Badaong. nakitak mo takadwada kusip kan kwarog itay. Apay, sana nagpakadakan ka? Saan nga rod maray? Amam no sa dino tinapananda. Jak amu Jak mo't dinamagan. Nawit tayo, tatabataw. Huwag nga ron, taro mabiin. Madamdaman tao, kwarog, kusay. Makisala tayo pa'y muda. Sa pagronda kami. Itantan nyo pa'y lag, di pa nagrundayaw. Sana mapalain. Ungtan na kami ni Anggal, no saan kami nga grunda. Huwag nagpaisaw. 1 round lang ngayon, kwarog, kusay. Numalpas, nagawit tayo. Weng, may saraw lang ngayon. Agtugaw kami pala dito'y likod tata. Urayan ka dito'y. Weng, Ryan dak. Last day to yay. Kasano ngayon day tao, Sep? Nalpasan ti 1 round, ngam saan pa imot nga umay ni tata ba tao? Yung kayabanan, Chip. Mabayinak nga karasubli di sangaw. Si kamot ang timapan. Oh, mabaina. Kumikita ni tata ba dong dito yung nagtugawan ta? Payapayak. Sige, payapayak mo. Ay, nagtalikod mo tala dahagaws. Nya mo datan. Munatan san, Chip. Sumarunong tulatan. Umuwansa. Ang tagilain. Sigurado ang makaungod ni Kapitan. No santa nga agronda ita arabi ay. Ay, anya nga ituyang. Nagsakit manin at ibagbagim. Nagbagkat iti kamuti nga isursur mo. Kasano mo nga main. Saan nakamot atultulungan ni Badong mo. At dakaw, tuyang. Ay, Kung nakidin na nakaturog kan. kit-kita ang maisagsaganak tuy lakok inton bigat. Agsaludsod ka pailaan. Sika, sa dino tinagapwam. Ijay ilay. Anya tinaramid mo ijay. Napanak na kaya tindar iti kasar. Makitam day tang aramid mo. Imbes atulungan na saan. Taday tagbol-bulak-bol ti pangpangrunam. Kit anya kumaita. Manulang mat ngay titubom dita. Makmakan ngay laklakaw. Kasla sino ka nga agsasaw. Kunakon ka. Tagibas sitinak manal. Nagsapa pa'y laing. Rumor ka manay. Apay, paritan na. Apay ay akas ta ti panagsungsungbat mo kanyak ita. Tuya. Anya ti karkarit mo aya. Dagi tayo sor-sor-sor mo amakmakan. Awan ti karkarit ko kan ka. Tiladya magustuhan. Kat ti panang tagtagibasit mo kanya. Kitpud no, mate. Nakababain ti kasta trabaho, tuyang. Mabalin ka day ngagtal na kalaptan no awan tinasaya at nga ibagam. Gapo tamang isursur lang iti makmakan ti trabaho, kastakan kanya. Wala, ta nakababain ka. Agkita ka mamot iti disente at trabaho. Siyak pa yun ti mababain ka nagiti gagayem ko iti kastangan aramidam. Ha, nembag kanya ka. Tapag sayatan tar aramidag. Si kangay, adda ka di maganab mo iti kabubulakbul mo. Marikuanang, at dalakok akamuti kyaw. Sagmamanungay.
Sa nga pulo laeng maray. Ikanak man nga ro iti 5. Ay na, agyaman nak maray. Aguray ka. Apay akas la nagsangsangit ka? Ay kwa. Ay, saan mo't maray? Hindi ka naglibak. Nagapa kayo kan ni Badong Mau. Ay, wun maray. Nagsakit din akam ko. Kasanaw, ibain nagayam ti kastoy at trabaho. Nayan day dyan nga asawam. Aglablabosan ni Badong. Nga muray no kasta. Ipakita ken ko na. Nga danto pakakitaan ti bannog ko nga gisursursur iti makmakan. Kasta ti maya at mare. Saan na nasaya at atagtagibasitan na ka ni Badong Mau? Nagdiretso akong dito'y barangay hall, kapitan. Tawan mo tao, ije balayaw. Saan pa'y gamit ang nagawid ni Banang? Ay, anya tayo lakom? Kamuti kiyaw, kapitan. Ay, sagmamanuti may samar eh. Sa nga pulo laeng, kapitan. Ay, kanak iti 15 pieces. Ay, sige, kapitan. Ay na, agyaman na ka. Wala naman na. Ay, kumusta ni pare Badang? Bulak-bul ka naman. Ay, jakam mo, kapitan. Aging gaita, masurunak ken kwa na. Kunamlan asino. Agbulbulak-bulat aramiden na. Di pa'y agpakada kanyak. Inton agaway. Day tamang tagtagibasit aramiden na kanyak. Ay, una yun dahi ataam. Di na samot-amot aramiden na. Tagbulbulak-bulang. At to'y gatangin nyo, kapitan. Nay. Si kamot ti masabat ko paray. Pero are you huway? Mapanak ito yan ti kumparay, paray. Eh, di mo katulungan ni Marito yang nga gisorsor kadagit ti laklako na amakmakan. Sapay nagdagsan ti awit na. Ay, saanin, paray. Manula ang matitubo nito yan ko nga. Sa maysa, nakababay ti kasta trabaho, paray. Anya ko mati nakababain ba? Ay, basta, pare. Diyak kayat ti mangisorsor. Nakababain kadagiti gagayam ka. Kaslaplayan sis may dagita ginatang mautuyan. Wine, oven, kan mini ref. Nangalam nga iti inggatang mo kadagita. Kat di tubok mo ta, iti mano abulan nga gisursursurak iti makmakan alakaw. Aya, Apaya kasta ti reaksyon mo? Di ka mamatay? kit no basit lang matitubom kadagiti makmakan alakam. Wala, basit nga agpaisaw, nga maor-ornaw. Anya ngay dayta na ikarga iti basit a box. Kasla cellphone samay. Wan, cellphone na ito'y badaw. Na. Padasak man mo't nga i-post dagiti lakok iti Facebook. Tapno day talamang i-deliver ti aramidag. Saanen amasapol nga agisursurak pay. Apayakit kita anak matlatan si kabadong. Kunak man numapan ka iti ayan ti kumparay. Ay, sana yung tuyang. Nakaamiri sa kaon. Anyat kayat mo asawan? Tulungan ka mangiluto ken mangisorsor kadagiti makmakan alakom, tuyang. Ha? Pudno ka day badaw? Yes! No kayat mau, uray siya kung ti mangi-deliver, no dati agorder kin ka. Ay na, agyaman nak badaw. Msigay, tulungan nak nga ruden amangi karton kadagitaw. Suman kan bananakyaw. Kalpasan na, inka i-deliver iti ilay. Ay, wain tuyang. Uray ijay ilay, i-deliver ka. Ijay anti sukem, tuyang. Wen, iso at tulungan na kong tapno na dardaras. Asino tinakapila, kwaraw? Siya, tatabadaw. Anya ngay dagita nakakartam ngay gamaw. Makmakan dagitoy. Mapan ko i-deliver, ijay ilay. Kat no iba inyo idi na itatrabaho. Ide, ang amita, sanay, nagbalbaliw akaon. Sa maysa, gapo iti daytoy at trabaho, kit nakagatang ni tuyang kaw iti oven, ken mini ref. Wow! Mayat nga rod ano kas tatabadaw. Sigurado adu makkelton tinegosyo, tag tintinulong kayaon. San pa siguradaw? Ang sapay kumaa, tagpaiso day tangay bagam, kwaraw. Awan mo ti imposible, tatabadaw. Mala,
Lumugan kayo nga rutan, tayo tulod kayo ni Jay Ilay. Kasta tatabadong. Imbes at agibasitam ni Nana Toyang, suportaram kan tulungam ketdi. Iti kasta, ag progreso ti biyagyo. Ala sige, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag. Kapitan Inteng. Anya ti umay mo ibaga. Mabalin ka diya, bumulo di ti martilyo yo, kapitan. Anwam, John. Tariman ako madyan nadadala ri daw, may. Ay, pabuludan ka, ngam jadaan. Ha? Ay, daytoy. Nay, aglat-lati mo't launa yun, ta martilyo yo, kapitan. Mabalin. Agrup-rupa mo't ang martilyo. Ang mga no matitan mo akpay dita. Na, kung nagmanuri daw ti pangusarap, apay ko maamatitan no ka. Ha? Ano di mo kayat? Saan laang? Ano sam ta agaramat iti bato? Gayam kagawad, anya tar aramidem dito'y balay. Ay, kwa. Dumawat ako maitibunga ti manggayo, Kapitan. Manin! Mabalain. Ay saan? Diyak ipadpadawat ti bunga ti manggamay. Apay ngay kat ko naman ni Mariba nang umayak la ang mga ala. Tasayang kanumat lang, tamatintinag. Baya mamatin nag-itipo na, taabuno na mitlaang. Ay unay kan, Kapitan. Di ka magpadawatan. Basit lang matalaan. Hindi mo ipilit. Agawid ka, no awanan ibagam. Ay, sayang dagiti matintinag, Kapitan. Ipadawat mo latta ko man kanya. Basta, diyak ipadawat. Ada kwartap, ultimo mangga, dawatin pala. Kanya ti masapul mo pare ba daw? May kamay dito'y balay ka rabian. Kwa, Kuha nga. Agawa ang tabi siya. mabalin ka diti bumulod iti bagasyo paray. Manay. Ay, huwag ko mapare. Awan nga minan ti isa ang mikanituyang kap. Ay narwam kayon. Agtrabaho kayo ngamin San abali at asukatan mi mutlaang paray. Naira na ngamin na naibus kay tila ko ni Mari Kuanan. San abali tasukatan mi mutlaang adagos paray. No nalaka na kay apabuludan ni Banang. No siya, saan? Ha? Anya ti kayat mo sa wine paray. Ay agawid kan. Dak agi pabulod. Disturbo ka iti trabaho. At dakaon, tuya. Ayan di bagas abinulod mo ken ni Kapitan. Ay, awan tinabulod ko, tuya. Anya, Awan to mga min ni Mari Banang. Ni Pare Inteng tinakasarita. Kit makaungit pa'y kanyak. Ay na, nagsakit tinakam ko kadagita nga ibagbaga na. katimbagam ko maasukatan tamot lang. Kutimbagak, Mike. Mawan, sana pulos anang tay. Anya nga iti kanunta, sapay rabi ay. Anya nga tanong padasan tati bumulod kin kwaraw. Kaano per kilo lang matigat-gatangan na bagas na. Kit padasan talaang mit Sana bali tadayo mo't anan-anos ni kwaraw ngam ni angkel na. Sigay, ingka nga rod padasan, uray basit lang. Mutoy nga ro taplas lait, tama pa na. Kapag may kayo dito'y balay ka, o katrabi, ay tata ba daw? Bumulod ako matibagas mo, kwaraw. Naibusan tibagas mi kun ni Nana Matuya. Ay, sapay nagbasit lang ang tinabati abagas ka. Ijay balay daang kalintay. Napanak itay, saan nakapinabuludan. Ada ka diti maipabulod mo, kwaraw. Uray basit laing. Sukatan mi mutlaing, intun bigat. Sige, pabuludan kayo, ng basit lang. Okay nga raw, kwaraw. Tinapatag, kat ada ti maisa ang mita arabe ay.
Sana balay, sukatan mi mutla dagaw. Maray, adda ka din lakom abagas. Addan ah. Gumatang kami man nga raw iti half kaban. O may to alaan ni badong ko intun madamdama. Tasukatan mi ti bagas abinulod mi kinikwaraw. No kasta, saan ani kapitan tinagbuludan yaw? Saan maray? Di namot pinabuludan ni badong. Pinagsasawan na paikit di ah. Oray siyak maray. Idi na minsan ngal daw. Napanak di mawat iti bunga ti manggada. Tako naman ni Mariban nga mga laklat ta. Ang di nakit inikana ni kapitan. Nay, apay ngay kat nagado ti bunga di manggada. Di namad nga rod kaya tagpadawat. Sayang matintin nagdalaan. Okay lang ka no nga oray matinag. Tagbalinto mo lang nga abuno na. Ay, una yun ay tapanunot ni Kapitan. Ay, nalabos nga rod mare. Isama ni po dita. Jak mapmapa ni Jayan. Urayak langan nga gawid ni Maribanang. Mahayak manang Kyle. Si Kamandan. Anat aramidam dito ibalay kwaraw. Umayak ko mamakibuyang Kyle. Sana bali tawan mo't niyan tibanang amang usar iti TV yaw. Ay, saan? Saan na mabalitag? Buya-buya iti TV dito. Apay nga yan Kyle. Apay. Si kaaya tagbaybayad iti kuryente mi. Ha? Nunian titi adda dito'y balay. Uri agmalmalumak agbuya iti tibay. Okay lang. Di mo man ipilit. Ta saan asyak ni Antim Abanang? Nagimot kayo umutay. Da. Makibuyak lang, mate. Ay, kas kinunak anya. Saan asi ka tagbaybayad iti kuryentay? Kan ba isa? Ang mga no, ibusang manenti kape, iti termos. Nagawid ak man langan. Ngam ipulong kanta ko ni Antibanang. Chet, intagbuya iti TV itayan niyang kalmaw. Sana na mabalain. Ni, apay ngay? Napanak itay. Ngam sana kayat ni Uncle ngagbuya tayo iti tibay. Apay ngay? Kat sigud mo't nga agmalmalam ta nga agbuy-buya iti tunggal sa badaw. Una, no adda ni Antay. Ay? Awan pa'y ngamin ni Anti kahit. Hmm? No ni Anti ti adday di balay. Libre pati merinda. Sa dino nga minti na panan ni nanabanang aya. Kano nga agsublay, chay? Nagawid pa ilay di lugar da. Tas imangput ka no di kabagyan da. Naggapoy di abroad. Jak mo't amo no kano ngagsublay. Saan ta nga ron ta makabuya na? Ay, sana talaga. Urayan talangan ngagsubli ni Antibanang. Anyat gatangan yok. Saan kami agumatang kagawad? Umay kam lagi standby dito iti sinam. Sabado mo gayam ita. Saan kayo kading agbuya iti TV di balay dangkal mo, kwaraw? Iparit nanti agbuya iti TV dyan. Anya, kasigod mo ta makibuy-buya kayo. Jak man amoy ti day dyan angkel ka. Awan lang ni Antibanang kat imimot mo tayo. Hauray siya, inimutan nakmut iday. Agdaw-dawat akiti manggang sana nang tide. Ay wey, malagip ka. Hindi bumulbulo dakmet iti aradaw, di na kayat. Kunaklaki din no siyakla ang ti pinagsasawan na kanimimutan na. Uray da kayo magaya. Maray, gumatangak man iti assign. Day talaang. Wen maray. Mabit lang nga raw. Ayun gayam maray. Dakusip mo't kan kwarog tinakitak anag ka po dito'y tersinam itay. Wen, isuda mare. Sa dino nga'y ti papananda. Ije balay da kusip ka no mare. Itaman pa'y asaan da nakibuya iti TV da kapitan kat Sabado mo't ita. Iparit ka no ni kapitan. Hay una yun da dya kapitan. Pagsasawan na mo't amin yung dagiti karuban na. Wen nga rod Asino nga iti mang tulong kan kwa na. No bilang laeng. Nang runan no awan ni Maribanang ije balay da. Nagwara sa dito'y barangay tayaw. Tidakas nga aramid ni Parinteng, tuya. Ay, wan nga raw ba daw. Uray iti tersina ni Marikwanang. Daita ti pagsasaritaan dagiti customer na. Heh, agan an naday ta Parinteng.
Ta sino nga iti mayat at tumulong kinkwa na, no apain namin ti karuba na. Panagkuna na siguro akit di nakasapulan ti tulong tayo. Amuna ya. Saan lang nga may sa ti aldaw, tuyang. Dumting tumit ti panawain at itulong tayaw ti kasapulan ni Parinteng. Apay adi ka umunag di ta barangay haul. Nakakandado mo, Chip. Anya? No kasta, awan pa'y ni Uncle Kao. Ay, awampay. Kat no alas 9 ni Tiagsapa. Awan text na kun ka, Chip. Awan mait. Kun nakasaramot ti balay da iti 5 basak. Kunak no addan dito yung barangay haul. Wano na pa ni Jacintraw. Nawan mo tinadakdakamat na kanya. Sa pa adda ipapirma ka papilis. Umayak man agtambay dito'y tersina, Marikwanang. Sigilaan, awan parikot, Mare. Ay, thank you, Maray. Ay, Nangag mo ka din ti damag, Mari Tuyang. Anya adamag. Mapukpukaw ka naman ni Kapitan. Ha? Ni Kapitan? Mapukpukaw? Wen, saan ka no nag-report dita barangay hall iti duangal daw. Kan nakasara ka no ti tawad ah. Amangan mo't no nagpasintraw. Ay, jak mo Mare. Awam mo't limabas diti tersenak. Wano? Ay sus, amangan og saksakit mo't Maray. No saan ang nagpasintraw? Kan no awan ijay barangay haul. Amangan no adala ang ijay balayda. Badaong! Hoy, Badaong! Agriing ka! Ha? Badaong! Ayunay kami tuyang. Apeya. Ingka man kitaan ni Kapitano at ije balayda. Amangan kit din no at dadakas anak pasamakan ko ana. Apaya na ibagam ti kasta. Kat no duang aldawon asaan ang nag-report ije barangay haul. Ang mga no nagpasintro Saan ka numot alimabas ijay ayan ni Marikwanang? Wano ang mga no napanadya bangkag da. Di nakita ko malimabas di tao. Ay na, tumakdir ka kididitan tayong kakitaan. Sa bali nga may dagparparik na kanyak. Mala, mapantado tuyang. Jakmut kaya tasyak lang timapat. At datan, dito'y balay da Parinteng, tuyang. Ngam nakasira, matitawad Ngam saan mo't nakakandado tiridaw da. Kaya't asawin da ita. At dalaang ni Parinteng iti unag ti balay da. Kita ma. At dapat ti chinilas na dito'y ruwal. Ala, agtuktuk ka. Parinteng! Adda ka ka didita. Pare! Siyak na ito'y. Ni kumpare mabadong. Adda dito uneg. Ay, umunig kayo. Nangag mo na jay, tuyan. Sige, umunag ta ka na. Itikas jay atuno ti busis na. Madlaw nga dati rik-rik nain na, tuyan. Mala, umunag ta nga raw din. Nakaida ka lang, magditadatar paray. Sana ka makabangon. Anya nga mintin na pasamak aya, paray. Natnaga kidi muli iti mangga. Ay, Anya, ay unay kan paray. Nag-text ka kumamot, akada kamay. Di mimut amo akastoy gaya mo, di ka sasaan mo, pare. Sana ka makagaraw. Naimbaglangan. Tanaba ilak pa iti mo nagdito balay. Kalpasan ti panakat ko. Tuyang! Awagam di kwaraw, tayo tulod tayo ni Parinteng sa ospital. Ang mga nuad dati fracture na. Iso asa na makabangaw. Sa pinagngato na ito'y punti mangga, dito'y arubayan na. Well, sige. Tawagak mo't lang ni Maribanang. Ta ipakaamukan ko na ti kasasad ni Kapitan. Agyaman na kada kayo. Paribadaw, marituyan. Doon kaya napan iji balay. Ang mga dunataya kon. Awan anyaman na pare. Magpaimbaghan. Tapno, jajamming tayo manay. Agyaman nakmat kada kayo. Kwaraw, kan usay. Tayo tulundak dito ospital. Awan tiyan nyaman na, Kapitan. Unang pa yung sumanggay. Uresi ka kagawad ko nang. Thank you iti prutas ng tidmaw. Basit abanag, Kapitan. Ala, agpaimbag ka. Ay,
Umayon ni Maribanang. Nagdardaras ang nagbiyahe tamadanagan unay. Agyaman akmanin unay kada kaya. Ay, Kapitan! Saan mo nga ipaidam titulong mo kadagiti kaarubam? Tainton si katyag kasapulan, si dadaan damat at tumulong kan ka. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.